ug man kitag pakaon sa atong mga manok ato ra pong puluto ning mga itlog kanila kay naaman ininyo tara nato sila gipa itlog ning atong mga manok karon ato nasugdan sila pamulot og diri moy atong unahon nato ring di unom kabuk diri ring iskina atong gipail nato ini atong gidalang tray. O ni siya guys, atong gidadaan natong tray kay moy atong sudlan nining mga itlog kanila. O ato pong isunod nato ni pag-harvest niya ring diri sa atbang. No, nasa atbang na po'y itlog upat kabuk og diri ato sang hapiton ring tulo kabuk diri sa kilid kay di apoy tulo kabuk nga itlog niinyo ato sang isunod nato og usapan nato doon nato dito sa atbang kay tuwa po'y mga itlog dito atong napita atong isunod dito sa may kahoy mo man ni ini mo ni siya guys o atong nakuha diri ring napita ra og kiri po do. Mao ni siya sa atbang ni siya upat kabok atong isunod natong file usapan nato kuhaon tong dito sa likod sa may kahoy nga gipatindog nato kay napo dito mao ni nakanindot guys basta naa jud kay mga binuhi nga mga manok kay dili jud ka magproblema mga itlog magamit nimo matag adlaw makagamit jud ka pirmi sa bisan unsang orasa ug dili pa gani nato kini maurot ato pa kining ibaligya. Mao ni siya guys na niiring likod sa kahoy aduna may siya 12 kabok ato ibaligya ang mga itlog nato kay di man nato maurot og konsumo aron pod makapalit og kitag mga pagkaon kanila kay kinanan mapud nga ato pod silang pakanon og insakto kay kung dili nato sila tagan sa insaktong pagkaon dili pod kini makatag og daghan nga itlog mayong pagpangitlog kanila og kinahanglan jud nga liing mas pud ang atong ipakaon kanila ug gani ato ra kining gihaluan nato og sapal sa lubi aron dili jud kita matanto kayong madak-an sa atong gasto sa pagpakaon kanila atong gidiya kana aron dili jud kita dak-an kayo sa gasto ug ato isunod ring sa ibabaw sa kurungan kay di apoy itlog di ere ubay-ubay gyapon ring di ere ug mao nga makakuha jud kita og sobra sa usa ka tray o kirere na ipulo man kabok o atong kumplitoon sa nato ring ato ang usa ka tray kay ato rang idatog nato ang sobra nini kay ato i-file ra og laing tray ni siya ang sobra o ingon ni siya guys hapit naman ni siya mapuno nya naama palay sobra nato ato ra makini idatog diri niya sa ibabaw sa tuwang mga itlog nato puno na siya karon ato rang idatog ni ini kay ato ra kini ibasyar og lain nga tray mo niya kanindot guys basta na kay mga binuhing mga manok kay libre pud ka sa itlog matag adlaw ug mao kini atong na harvest karong adlaw usa siya ka tray may sobra siyang 5 ka buok.